dunay usa ka manunulat, author nga sa iyahang libro, iyahang gisgutan nga diha kunoy mga pipila ka mga butang nga gimahayan sa tawo o sa mga tawo sa dihang maghulat na sila sa ilahang kamatayon. Things that people regret on their deathbed. Dot po siguro mag-storya taing naani, no? Ang una, matod pa, ang top 3 by the way. So top 3 lang. Ang top 3, ang una niini, mao ang pamilya. Daghan ko nung mga pasyente, daghan ko nung mga tao nga naghulat na lang na diha sa ilahang inguntag mga few hours una nga mopanaw or even few days before silang pagpanaw nga ako kunong pagmahay na wala makahatag og akong pagtagad sa ilang pamilya. O nga malandong ko ani nya murag in conjunction sa laing libro nga akong nabasa atong Tuesdays with Maury. Si Maury Swarsh nagsakit man sa usa ka matang sa sakit nga kining ALS, debilitating disease. Yahang mga kaugatan na mo nahinay nga di na mo function. Sa dihang nanagyud siya sa kanang yahang tawag natong deathbed, kaingon siya, matod pa niya sa iyang higala na si Mitch Albom, author sa libro. Kaya, Mitch, karon ako na-realize nga bisan pag-unsa data sa kalibutan samtang buhi ta, samtang active pa ta, none of those matter. Wa gyud daw natong wa na gyud daw ito'y bili itong mga butang tanan. And there's only one thing as you face death, no? And this is your loved ones. Pamilya. So, importante gyud kayo nga we need to invest in our families. When I say invest, magpasabot nga kwarta lang atong giistoryahan. We have to invest our everything in us, no? For pagpaningkamot, o ang emotion, tanan. Because it's like the family is everything. Of course, not absolutely. Tungod kay diri ra man na sa yuta, no? Kanang kabalo man gyud ta nga atuag yung absolute relationship is our relationship with God. So, unay pinaka inguntag una sa listahan sa mga butang na mahayan daw nato kanang naa na gyud ta sa magtinga na ta. Nagulat na lang ta sa ato ang last breath. Ay ikaduha, mao ang pagtuo. Tuo. Faith. Daghan ko nung mga pasyente, mga tao, kadiha na sa ilahang kanang nag-atubang na sa ilahang kamatayon, nga dako kayong pagmahay, nga wala nila mapuyi ang ilang pagtuo. Kurabag ang linya moingon nga, sus kon guro, sakatong aktibo pa ko, himsog pa ko. Kung ako pang gitagaan og maayong pagtagad ang ako ang pagtuo, labi na diha sa relasyon sa akong Ginoo, then life could be more meaningful. Dili unta inguntag ang pinakalisod manggod daw sa kanang nagkatubang na bitaw sa kamatayon, kanang feeling of despair. Na pinakalisod kanang kawad-an na bitaw jud ka sa paglaom as if that is the end of life. Well, that is the end of life physically, of course. Pero mingon kag the loss of hope, falling into despair is like dying
before even experiencing real death, physical death. Una'y pinakapait kaayo. And so, dili na to makita nga ang pagtuo di ay, our faith is that like the soul to a body. Kung unsa ang kalag diha sa ato ang lawas, ingon man nga ang pagtuo sa kinatibuk-an sa atong pagkakita, it's like mao siya ang booster. It's like really the principle of life. Murag kalag na po siya. Soul is the principle of life. Vital principle. So, importante kayo ang pagtuo. Ikatulo, ang pagbago. Conversion. Transformation. Daghan mga nagmahay kuno nga miingon, sus, sa atong bata-bata pa ko, atong maayo pa kog panglawas, unta nagbago na ko. Then it goes back again to the first among the least. No? I could be more happy with my family. I could have a deeper relationship with God. No? So ang kabaguhan, the transformation, or the failure to transform one's life, to face conversion, to experience conversion, mao nay kasagaran nga mahayan kuno nato nga mga tao samtang naghulat na ta sa atong kamatayon. Then I remember si St. Paul, si San Pablo, sa atong unang pagbasa karon, nadungog na to nga gikan sa ang iyahang transformation, of course, wa man ta nagistorya og kanang transformation gikan sa dautan nga tawo or wa miila og Dios. No. Dili na. Gani grabe kay siya ka relihiyoso. Very devout Jew. Gani usak siya ka Pariseo. Pero we know his life, no? Nga sa dihang nakita niya nagpadayag si Jesus nga nabanhaw kaniya samtang padulong siya sa Damascus. Then everything turned 180 degrees. No? Kaya gani na nagdala sa maayong balita ngadto sa mga Hudyo o sa dili mga Hudyo. That's the transformation of Paul. Karon, nagsugod siya sa iyahang mission sa mga Kristiyano sa Corinto. Kung dito sa Corinto, nagko kayo og kanang ingon tag hagit sa iyahang mission, sa iyahang abilidad as an apostle to the Gentile. Ano man, tungod kay badlungonon kayo ang mga Kristiyano sa Corinth. Lagi, mga maalamon sila, mga sapian sila, no? Kwartahan sila. Pero badlungonon kayo. Muna nga diri sa atong unang pagbasa atong nadungog. Tugod pa ni kagahapon nga kagahapon mura siya gingon siya nga makatan-aw unta mo sa makakita unta mo sa akong pagkabinuang, no? Mura bagyo ka. Can stand up to my folly. No, karon ingon siya kay naghinambog man mo, maginambog pug ko. Indot kayo siya mo istorya bitaw kana bitaw prangka-prangka kaayo ba? Kita di man gyud taganahag tao kang bugero, no? Pero sahay nahanlan ta maghambugero aron nga kanang kung nindot ang ato ang intention ba. Di taganahag tao kang bugero di ay kay kana bitaw maalasan man gud pud ta. Ang taong hambugero, of course itaas gyud na iyang kaugalingon. Unya dagan na bakak gyud na tinuod. Unay ingon bitaw nila nga ang taong hambugero bakakon usara na siya. Kung hindi taganahan ng taong hambugero. Kanya siya, si San Pablo, nang hambog siya, pili aron nga kining siya tawag ani, pataas lang niya iyang kaugalingon. Nahambog siya ingon ana, niya dala og bakak. No, dili. Ang iyaha is, ang konteksto manggod ani, i-look down siya sa mga nagpakaroon ingnon nga mga apostoles. Kay unta ang apostoles gyud katon nakakita ra gyud bitaw kang Jesus for 3 years nakig-uban kaniya. Napulo og duha ra man gyud na sila, -1, no? Nya napulihag usa. 12 lang gihapon. Nya pag-abot dito sa Corinto, dunay mga
nagchismis-chismis, mga marites kaniadto dito. Nagiingnan sila ang mga Kristiyano kaniadto nga nakabig na sa pagka-Kristiyano tungod sa paningkamot ni San Pablo. Kining mga tawhana nga mga mini nga mga preachers, nga mga Kristiyano kud kuno sila, ilang giingon nga adili man na apostoles gyud si Pablo. Kay wa man na siya kakita gyud kang Kristo. Gani nagapanglutos man gani na siya sa mga Kristiyano. Ilang magi nang gipangpatay kaniadto. Sa ato pa nadaot ang iyahang reputasyon, iyahang kredibilidad apektado. Muna karon, mo na yung konteksto karon nga murag nang hambog siya. Adi kay murag, ang hambog yun siya. Pero sa iyahang pagpanghambog, it is motivated by love. Grabe ang iyahang gugma nga di siya buot nga ang mga Kristiyano sa Corinto nga kaniadto bag-o pa lang nagtubo sa ilahang pagtuo kang Kristo madala sa sayop nga pagtulunan. So mo na nga ingon ana na lang siya. That is the kind of transformation that Paul became. Nausab siya. No? Apan karon ang iyang transformation, grabe yun. Total. And that is because motivated by love. Unindot kayo mga igsuon ang kining, again, ikatulong nga bahin di ay nga ato ang kining mahayan, kining our failure nga magbago. Pakyas ta, wala ta magbago sa atong kinabuhi. Why are we talking about this? Taas kayo introduction dahil, no? Pero mga igsuon diya sa atong ebanghelyo karon, klaro kayo ang panudlo sa atong Ginoo nga kabahin ang gyapon sa Sermon on the Mount. Matod pa niya, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi dinhi sa yuta. Kay kutkuton lamang kini sa taya og anay og makawat usab sa mga kawatan. So, store for yourselves treasures in heaven. Sa ibot pasabot ana nga buhatag maayo aron makapogi points ta anya natay 1 dito, 1 point, 2 points, 3, 4, 5 kahon ana. Yan ana day na. Base lang sa ato ang maayong buhat. Well, kung ingon ana na mura og kanang tabo ani kumuha na ato pagsabot mura bitag banking system, no? Nagdeposit ta pinaagi sa atong maayong buhat. It may be, but it's not the best way to look at it. The best way to look at it, ang buot pasabot sa atong Ginoo diri sa ebanghelyo, mao nga atong i-prioritize, tagaan natog pagtagad ang mga butang nga mulungtad, nga mudala nato sa kinabuhing tunhay. So, of course, mga kalibutano ni nga butang. But, these are the aspects of our lives that will eventually bring us to eternal life. So what are these things? Family, faith, transformation. Mga igsuon sa ato ang dayon nga pagpamalandong nining pulong sa atong Ginoo. Atong pagayon ang iyang grasya, iyahang balaan nga espiritu, kambugya kanato nga mo tubo kita, mulambo kita sa pagtagad sa atong pamilya, sa atong pagtuo, ug nga initanan magdala ka nato sa atong pagpaningkamot na bago nato ato ang kinabuhi.